para elimination. Yo, lagasan niyo boy! Yeah, big shoutout sa Polo Sports Bar. Pinasasti ko ng bara. Sila diya karon, big shoutout sa inyo. DJ EZQ. Sa mga nadire karon tanan no, sa katong mga sayo kayo, big shoutout sa inyo tanan. Shoutout sa Rapolo Crew. Rapolo the Concept Store, check na ninyo mga bago design. Flip top Rapolo version 3. Score mo na. Game. Sa akong wala. Gikan kalunasan. Maglagas para ni Sedi. Shoutout ko sa mga nagpa-shoutout. Simple. Apel ko. Sound to oh! Gikan liluan. Malagas para ni Loco. Ano lang mo, laura ko, lakaw, pinaloko. Like this, like this, like this. Lako, pinaloko. Loko mo ko, shoutout Organic Lifestyle, shoutout Guba, shoutout Before Life, shoutout Boss Manuel, shoutout Tata, shoutout John Leo, shoutout sa tanan, may gabi. Yeah. Gay. Yeah, shoutouts Organic Lifestyle. Shoutouts ni Boss Manuel Bay. Wala sila kointos. Pili ni Sedi una. Okay na Loco. Yo, minato mga judges. Nagtito sa oras. Laglag para 8. First round. Sedi. Ataya ni Duhay. Mag-freestyle ako sa nang iapas. Kaya ang match-up ni Leo, Damo versus Bato. Ang tawag ani kay drug style clash. Una sa tanan, don't smoke crack, motherfucker. Di ba mao na pirmi ni mong ingon? Pwes kani ang bawi sa mga manuyupay karon. Pwes kini ang bawi sa mga manuyupay karon. Don't smoke weed para di mo kabuhion. Round 1 game. Pisti. Maong palabi ng smoke Loco. Kay mo katawar kakalit kung makakita gulmigas. Kay isda pa ba ang tanaw nimo sa sardinas? Kay mabato or madamo, di ba illegal na parehas? Kay way kalahian atong kaso Loco ug atong padulngan kay parehas. Kay sakto man ka. Pero sakto pud ko. Ang diferensya lang grabe ka kasaba. Wa may sayop na tong duha. Pareha man tang tama. Kaya ng bisyo, dili na na-issue. Wako'y pakian naman ng daot ang akong diari ang binipisyo. Maong brother, naalang ko'y pangutana nimo. Kay dugay-dugay na ako sa serbisyo. 15 years na akong nagbantay sa Matrix, asa rin ako makuha akong sweldo, pero bueno. Balik ta nimo. Adik man ko sa una ng smoke, ni undang, kay makabugo bro. Sukad giingnan ko sa akong amigo nga pag-roll diabay, niligid ko. Isa ka ang kabuhi. Magbukot naghabol inighigda. Kay feel na ko Loco, murag ako nagipasol sa isda. Mauna ang di na ko mahibong ni mo ana. Kung puro fantasy na lang ang naasi mong una-una. Kay, ikaw ray gangster, nga gusto mo virgin ug madre. May mag-Bible study, nga magbit-bit og rugby. Imong tiyo, tawag guni mong auntie. Sa Encantadja ni matawag kining Loco Sangre. Loco Sangre, Chicano mi amigo. Atris ang bato Loco. El maldito tentacion. El legato latembre sa puera El Leonoro Racine del Cañon. Nakasabot ka ato? Parihata. El legato latembre sa puera El Leonoro Mexican National Anthem Bar Speech. Ay sa una namong duwa niya kung giingnan og sipa. Gilakaw nato ang liluan. At least hinarap po consequence.
Perminti kang sabog ug abot langit ang confidence, ba't di mo ko labanan ng bisyo conference? Lami ng butanga. Lami ng butanga, lami. Kasagaran sa adik adunay rason, gustong magkusgan kay follow up on. Katuog ka nga, wako kaila. Nagdagkot yung ka kay puwa ang mata. Pinadon smoke crack pa ka. Ulok! Wagay ni mo pa ang banga imong tiyo nga makikstorya na tog manok. Kaya pagbangga ni mo nako diri, grabe ka risgo. Magmahay kamigo. Kaya magsukol ni mo nako mas buang pas ni suyok nga nag-video. Kaya diri sa akong round 1, ako rang gipakita nga mali iyang tama, lutang. Tapikan di kag bisyo para musamot kag kabuang. O mga bata, paminawa akong tambag, isip usa ka maguwang. Ay magsudsudog bisyo ha, kung inyong kwarta kay tuwang. Batik, promise, batik yung matiis na kayo. Loco! El diputo, diputa, sipa kayo. Say, don't smoke weed. Don't smoke weed, kay gikabuhi man katong nag-smoke ta didto. Uy, Sidi! Long time no sleep. Uhi, paday ka? Wa paday ka madakpi? Kaya una na to, klaro kayo no. Wa ba kay tuga tong una na, sukad na tong una na tong panag-abot. Kaya wara ko do, una, malaan ra kang adik. Maalaan ra kang adik. Awa, maalaan rang adik no. Karon, di lang kay adik. Adik-adik. Mauna yung resulta sa inahat nga diet. Awa o, mura na kag maday kay walay eat. Diet. Ako nimo, mo volunteer kag adto sa mental. Ay guwata nga mawa ka. Duharay padulungan sa mawa. Mawa ka or mawa ka sunahuna. Pero una sa tanan, don't smoke grass. Pero it's up to you. Pero ikaw, don't stop. Don't stop. Pag-crack ug maayuhan tong sawan na kay klaro. Kaya kung klarohon, klaro kay ninisuyot ni pagudto. Awang mata. Awang mata. Klaro kayo. Ya Sidi. Ya Sidi. Una na kong kontra kay Sidi, nya karon kay Sidi. Aw, madidini kay dido naman ko ni atong ni Agi. Og sa baboy pa, dili na mahalin. Double did. Og sa sapatos pa, reject. Kay imbis Adidas, ang nakabutang, Adis-Adis. Ako nimo, sundon ko nimo. Di ko maayo, pero maayo ko sa tao nga maayo. Kanya og bapil diti karon, maunay giingon nga, di ka maayo. Di ka maayo, kay hantod na nasa imuang pagtiguang do. Adis-adis. Ay. Oh! Lahi nang di pa maayo, sawa pa maayo. Grabe tagaan nag-istorya. Mura ra ba di ingon nga nagtrisan ta si Mulula. Birthday lang. Pasensya na.
Kaya wa ko nangandam kay ron. Kay sa trabaho, ug scatter akong oras kay nabahin. Nabuang ko sa sugal, sa sigi o pamasin. O karon kay nakaamgo, may pamag-trip na lang kuglain. Kilain kay paminawon ka ng tama ay kastanan niya wakay pang cash in. Time sa, mura pamilyar kining piste. Makita ko ni mo ba? Makahinumdum ko sa akong pildi. Daan ko palagi ikaw tong taga... Ay, sorry. Daan ko palagi, mauning taga katong... Yara. Ay, wag na. Serious naman. Distract ko. Yara. Daan ko palagi, mauning katong taga... Yara. Yara. Di ko magpalupig. Akong gitaga. Hulog akong tubig. Yara, this. Iwa ko mahadlok. Bisag patabangon pa to nimo. Tuloy mo mga kagrupo nga samahan ng mga patikang way buot. Tagsa-tagsaon ko tong lubot. Katuod ka katrasan ti ka. Hoy buang parehas na nga way bili. Samahan ganahan kag maginiphanay kag patik dire. Kay maldito na yun eh. Maldito daw ni. Dali arang inyong ilaron. Way maldito nga taminjiri ang tanawon. Kay bisag usa ka away wa ko'y giatrasan. Tunay na. Dili na panghambog. Daghan na kay ko gitumba. Maong ay ko gadlo ka sabog. Kilas akong gitumba. Akong gipabarog. Tiguwa nga. Natumba sa akong atubangan. Tiguwa nga natumba sa akong atubangan. Diba ako sa unsa ko kaisog? Akong gitabangan. Ay real talk. Kung unsa akong ganahan, kaayara kay nako ng buhaton. Bisag ako pa ning utangan ron, bayran ako ni dayon. Kaya sa bautang ka. Joke lang yun, inanaming kasuyupon. Ay kuya ako mang trip. Ang dama og PC, dili kubukan. Kaya katong inyong mga kanding ug manok sa liluan, akong pambuyan. O kung ako'y mamersonal, grabe ka brutal. Shout out ko sa mama ni Loco nang imong anak di na normal. Kay nanabi na mo ni nga patay na daw ka, ana ning hangal, gipasolisitan na kaniya nga bago pa igagawa sa ospital, buang. Kay pariya daw ming o bago matapos pariya daw ming joker. Well, it doesn't matter. Kay lahi ni akong jokester. Karon pa mathumos ka matauran, nalain nga pang ender, lahi ang joke. Nga jokes lang kaysa joker nga pang contender. Contender wa mo ka sunahuna guro. Wa ka sunahuna oy. Wa ka sunahuna, maunguna-una ug maayo ba na imong gipanguna-huna. Kay og pili mo gwapo kay kaana, imo ra nang huna-huna. Nya brother Leo, bangaan ni mo Gibangan ka na ko? Anak ko maayo, dili ka ning murag. Mekaniko. Imong gimekaniko ang makina ni Monica. Bisag ayo. In another term, maayo ra ka og naiayo. Yan nakasabot ka ato. Wa. Jan Leo, ilis din yung jazz ninyo kay di maayo. Nya, siya rin si CD. Iyang real name? Tonyo Dicaton. Yan, nag-abot niya ni sa kolon, nagpatik-atik og kaon, para ingnon, bisag Dicaton. Maayo man ka do. Ug di lang maayo man ka ug di maayo man ka pero magkadaghan ang pariha nimo. Di maayo. Pero ang nakadakong sayop nimo, imo gi-promote ang sabo.
nakaibaw ka nga, di maayo. Sige, una-una lang ay mo kong amigo. Undangin na ng bato, ay undangin na ng crack para imong mga plano, dili mabuak. Crack, mabuak. Don't smoke crack. Shit. Don't smoke crack, CD. Kani kay freestyle ni. Uyog ta diri kay magbattle ta diri. Ataya si paani mo no? Sa imong kasipa. Ako kay nawala. Kaya to. CD, wala kay gamit kay Bluetooth na karon. Ataya yung CD oy. Niya bisag di na ko mo split sa akong round 3. Kaysa round 1 o round 2 pa lang daan, pildi na kadaan. Mo na giingon nga sa imura ng kasipa do. Pong dili na ko mo split sa akong round 3 kay sayang, kay katulo namin nagkontraan eh. Nawala na kuno siya. Nabuang na ka. Hoy, wa ka nawala, oy, nakitaan di ka. Sa kadaghang giingong di maayo. Kana mo di maayo. Gidalan og props aning tonto. Wala nimo dalay mong kuryo. Namanayot ah. Kay pagkaibaw na ako nga silupo akong makontra. Di ko baan jud ko pagayo. Kay unang round pa lang sa torneo, nakaingon ko gilawd jud kong Janleo. Kay unsa may kisa may di mahadlok aning loko. Una-una og maayo ha. Tanang serious kay kanya gribatan ra kaayo bra. Di ba kuyaw kaayo? Gamitan ra ka guba-guba, diha siya maayo. Guba-guba. Diha siya maayo. Kay boss, sa kadaghan nga makontra, kani pag yung pagkumangkong guko. Di man gayni mo tuo siyang mama, ang gahi ning siluko. Kaya unsa may maanggol ani? Kitanawa ang itsura, grabe ka limpyo. Taas og respeto. Butan matinabangon, wala pag yung bisyo. Musimba pirmi og Domingo, di mo inom og mudisco, og labaw sa tanan mapinanggaon siyang lolo. Kay sa kagrabe niya pagpangga siyang lolo, wala ragi kulataran niyag maayo. Inana siya kapang pinanggaon. Sweet kay sila mangaon, with healthy lesson. Butang agdaghan ang asukal ang gikaon, para di daw diabetison. Este, hirap. Maong healthy jud ay. Di nakabarog. Kaya ang ipanghambog siyang silingan. Yang lolo kuno vegetarian. Bawal karne. Grabe na kay arte. Makakaon na gay mong lolo og mutubo ng silingan kalubati. Chuk-chuk mo siya. Kay, ako pa ni mo loko, ilawan ni mong kaugalingon ni mong tae. Krista na tayo. Kay gihataga na kag pen ni Janleo, wag mo klaro imong agi. Kay sa kaduwa ninyong pen, ningon pa siya nga. Ningon pa siya. Sa tayo magingon ba? Ningon pa siya nga, iya ka nung idungan ta ng shaman. Wow, kakurso ba? Idungan pa ng shaman? Ya, shaman, manuyog ta. Kahit timan teritoryo ni nila. Shaman ayaw pagpiling kang panty. Kay baok ka karon, naata sa shaman, shamandawi. Total, sa bugman ka, saan ka punta? To the moon? Sakto, padung ta dito. Ang magsilbi ng imong spaceship, kining venue sa Rapolo.
Mahimong Armstrong ning si Loco. Siya mismo ang piloto. Initigo sa kung mo. Sa buwan kini mo landing karong sakay ni sa Apollo. Ug sa kinalasan, imong suwat taro nga og sag-o. Unsaon nimo obviously. Taro nga og sag-o basta na. Kay patay na ni sa CD nga nagbag-o. Kapuyan nimo bangag. Kapuyan nimo bangag CD nga nagbag-o. Kapuyan nimo bangag nagbag-o nagbangag ka. Tayo na. Sige po na lang nako akong round 3 kay napahaman ko. Si Paar mo. Ako nimo. Undangin na imong bisyo kay nay plano ang Ginoo nimo. Plano na kaniyang kuhaon kay wa man. Nanay plano ang Ginoo nimo kay plano na kaniyang kuhaon kay wa man gyapon kay plano sa imong mga plano nga kabuton. Ya si Di, mura ka karabo nga na pobre. Kaya dato ninyo og suyop, ingnon lamoy. Habibi. Bilay mong Bombay do. Bitaw si Di. Wala ang ko yung round 3 kay ako tatong gipaning kamutan nga masulti ni. Mari kumari para mangita og bikila. Narimi para Mari para manulyo. At ay limuti na ko eh. Wala kumari para mangita og bikil. Gusto lang ko chill nga mura mag nasa heaven, galupad-lupad, mura og chicken. Sinato. Kaya nga eh. Time. Natatalo. Ayaw na, may loss naman. Time. CJ, doon na balik. Rapolo Dakbayan 5. Kapito Batol karong gabi una. Laglag para 8. Cindy versus Loco pagpaka balik bay. Yeah. Judges decision 5-0 para Cindy. Shout out Loco. Sa lindot na duwa. Salamat. Salamat sa mga push. Salamat, Rapolo. Shout out. Judges. Yo, sa lefty, Otaro si Sedi. Parang ako di, first two round, medyo dikit, mas ina sila yung mga choke. 1 tie, 2, obvious kayo ang choke ni Sedi, so nakatay ng Loco. And unfortunately sa 3, third ni Loco kay DPW, so wala, parang ako Sedi. GA de ni round 1 gihatag na ko ni Loco, round 2 Loco, round 3 Loco, pero siligan mo kung may CD niya. Gamay ra kay ato ko agi sila padugol iba, so magdibutol ako si CD. Yo, ako gihatag na ni CD. Kaya tata pa Loco. Pero si CD gid yo, lukat pa man ron. Akong i-vote kay si Gohan City. Round 1 akong itabla. Round 2, para sila ng show. Akong itabla pa. Round 3, saya to kaloko. Kay may chance mo na ba. Pero yung iputol niya ang mga linya. Akong iputar na lang si City. Tapos nasi na sweet sa City. Round 1, CD. Round 2, ako itabla pa rin sila. Round 3, CD.